Mayong buntag Kapitan Kap, unsa yung full name Kap? Winifredo Isidro. Ayun, Kapitan Isidro Kap. Ang una Kap no, i-turn over na gid karon ang proyektong padalan dani sa Barangay Santa Cruz Kap. Kap, pila na ba katuigan nga inyong gihandom Kap nga masiminto inyong dalan? May pamako mga bata niya nag-graduate naman sila o college karon na karon pa jud taon na sininto. Ang dalan dito sa Santa Cruz. Unsa ba kalisod ang dalan kaniadto dani sa Barangay Santa Cruz Kap? Lisod yun. Hindi yun matukib ang kalisod kay kuan man ilapok kayo magulan. Nadanglog kayo ba niya kay wala ko yung grabas. Siyempre ang mga motor sa garan Andre habal-habal naman yun. Kuan sakinan sa mga tao. Niya kay magulan, danglog na mga likod yun. Daghang mapangutan, daghang pong mga aman. Pero so far Kap, wala pa nakapasan po sa kinabuhi. Sa una na ay sa dugay na kayo ito. Dugay na. Dugay na katong na-jeep din nga na-discuss siya. Dugay na kayo mura 1980s naman dito. 1980s. So dugay na gid Kap nung dili gyud simentado ang iyong dalan o karon pag gyud siya nahigayonan Kap nga simento. Pinagi ni Congressman Bambi Imano Kap. Nila sa dito 220 meters nga para kan ikan kangkong. Nagining sumpay karon nga sa LGO naman katong sa stock sa Philip Morris kining sumpay ba pengon dito stick. Ayun. So Kapitan no kana nga pila pud ka sitio ang magka-benepisyo ani Kap? Halos tanan sityo. Pila pa ka sitio ang naa ni sa Barangay Santa Cruz Kap? Or zone? Pito ka zona. Kanitong gibarugan karon Kap unsa na particular nga sityo? Dumaguok nimo. Rumaguok ni siya. Ayun. So Kapitan, basin aduna po kay mensahe Kap kay Congressman Bambi Imano sa pagpaningkamot Kap no nga mahatagan na yung kahap sa inyong dagan dani sa inyong dalan. Akong mensahe ni Congressman Bambi Imano nga mapadayon jud ang iyang pagserbisyo matagaan pa mi og na mga dalan gyapon kay na may mga dalan dire nga naa sa sityo nga wala pa na siminto. Manghinaot po ko magagahinan po niya budget para sa masiminto po ang mga dalan. Kay kini na kon man iki bali mo man kon kay dito area na mga dalan sa Tulayas dini sa Lapak Apel o pa masiminto. Sa isgudanan pud nga turismo Kap aduna ba mo yung mga tourist spot dani nga area po sa inyong barangay Kap? Naagad ng Binitas Farm kang Kalingin. Moagi pud dani nga dalan. Moagi na ni. Moagi dani. Asa man nilusot nga dalan Kap? Sa Kiabo. Kiabo. Okay. Oo, sa Kiabo Malitbog. Bibura pa puto dito. Kaya po ito yung mga tourist spot dito Kap no. Makasulod gyapon ni. Diri moagi gyapon sila kung mangumpra diya sa Claveria kay kasagaran ko ang taga Kiabo, Claveria sila mangumpra. Agi gyapon sila. So dani sila moagi. So sayon na ang ilang pagpangumpra. Sayon na. Daghan kay matabangan Kap no. Okay. Highway naman na paingon dito sa Guan. Sa Lapak, highway naman paingon sa Kiabo. So sa inyo barangay Kap ang inyo yung panginahanglan kini yung dalan. Dalan, nanami dalan na mo, daghan na among panginahanglan karon para makahatag o sa mga katawhan sa atong barangay nga makahatag og tingos bawan ba nga makahatag pod o mga livelihood para nga napoy atong makitaan sa kuan. Gwapo atong dalan, unya ang abot sa umaga may di wa gyapon, sayang gyapon ang dalan atong gwapo. So karon nga ni siya dalan mas mudako na ang panginahanglan no labi na sa mga mag-uuma. Wala na. Ang mga asistan na basig na ay asistan nga ni Kong. So na may kang gold pero wala pa may giabot dire nga mga tabang sa mga mag-uuma nga para atong plasta jud ang mga tao dito sa Barangay Santa Cruz. Salamat kay Kap. Thank you.